Gidunggab patay ang usa ka lalaki sa iyang katagay sa inom pasado alas 9 sa gabi, Hunyo 7, 2025 dito sa Purok 7, Barangay Simbaya, Malaybalay City, Bukidnon. Ang biktima gilang si Ronaldo Takulod Tubala, gibanabanang nagidad og kapin kulang 40 anyos, minyo samtang ang suspek nailang si alias Climaco 59 anyos, minyo liburar og parihong residente sa naasoy nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sa Malaybalay PNP nga nag-inom matud pa ang biktima ug ang suspek kauban sa laing higala diyang nangahubog na sila ni ulbo matod pa ang init nga panaglalis sa duha. Hinungdan nga nibunot ang suspek sa iyang kutsilyo o gidunggap ang dugan sa biktima. Daling gidala sa Bukidnon Provincial Medical Center ang biktima apan wala na masalbar pa ang iyang kinabuhi. Ang suspek kinsaubos sa impluwensya sa ilimnong makahubog, voluntaryong mitahan sa may responding mga personay sa kapulisan ug i-turn over niini ang kutsilyo nga gigamit sa krimen. Ang motibo sa krimen mo ang walay pagkasinabtanay. Sa karon ang suspek gikustudiya na sa Malaybalay City Police Station. Mga katrupa, para mabatukan ang mga sakit nga dala sa panahon, tumaro og Sanson Vitamin C alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.